Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Ato usang kumustahon ang atong mga kapuso dinha sa Kabakan ug Mlang sa Cotabato Province. Good morning, Sai. Kamusta, Sai, ang iyong weekend? Mayong buntag sab jail, okay kayo akong weekend jail. Labi pa nga nakarelax-relax og nakapamalandong ko sa mga butang-butang. Bitaw, ato sab i-greet og good morning ang atong mga kapuso dinha sa Hulo ug Indanan sa Sulu Province. Mga kapuso, atong makauban karong buntaga. Ang bag-uhay lang nga nilingkod isip Arsobispo sa Archdiocese of Cagayan de Oro, si Archbishop Jose Cabantan. Dungan natong sayron kung paunsa niya gidawat ang bagong katungdanan nga napanahon karon nga duna kitay pandemya. Samtang, Sai, kay lagi daghan ang nawad-an og trabaho karong panahon bunga sa atong ikatubang nga pandemya. Dunay ipahigayon nga government online job fair sugod karong adlaw mga kapuso ang Civil Service Commission. Atong sayron ang mga job openings kauban si CSC Commissioner Attorney Eileen Lizada. Samtang makachika ni Attorney Resy Sabestok ang kapuso actor Jay Manalo. Una nato makahinabi ang atong mga bisita karong buntaga na sayod baka kapuso kung asa nga lugar sa Mindanao na nimuyo uban sa mga tao ang daghang unggoy. Makita ang mga unggoy sa Barangay New Israel sa Makilala, Cotabato Province. Ang maong mga unggoy giilang the Philippine Long-tailed Macaque monkeys nga gibana-banaang anaa sa gatos kabuok. Sumala sa local historians nga dunay mag-asawa nga naabot sa tiilan sa Mount Apo, dala ang magpares nga unggoy nga sila si Mike ug Maring. Nagkadugay, nagkadaghana ang maong mga unggoy sa lugar, dinabahin sila sa tulo ka tropa. Ang dominant group ana sa sentrong bahin sa maong barangay, samtang ang laing duha ka grupo nanimuyo sa outer part sa maong barangay. Mga kapuso, karong buntaga, atong sayron ang sistema karon sa operasyon ug trabaho sa mga opisina sa gobyerno. Ingon man, duna say itanyag nga job fair alang sa mga nagapangita karon og trabaho. Ang Civil Service Commission, pinaagi ni Commissioner Attorney Eileen Lizada. Attorney Eileen, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag, Argil, ug sa tanan, mayong buntag. Attorney Eileen, unang-una, karong dunay pandemya, unsa ba ang ginapatumang work arrangement sa government offices? Napagihapon ang atong Memorandum Circular number 10. Sa MC number 10, diha ginabutang ang alternative working arrangement. So naatay upat ka buok, na ay skeleton workforce, na ay compressed work week, na ay staggered working hours, ug na ay work from home. Ug ang ikalima, kanang unsay makitaan sa head of agency na pwede niyang i-combine para depende ho sa need at demand ng opisina at mga kliyente. So, in place pa rin ho yung MC number 10. Attorney, sa month-long celebration sa 120th Philippine Civil Service Anniversary, very timely no kay daghan og nawad-an og trabaho karon ug usa sa mga activities ang Government Online Career Fair. Paunsa ba maka-apply ang atong mga kapusong Mindanawon diha, ma'am? So, ang Examination, Recruitment and Placement Office ng CSC, sinama nila yung published position sa amin plus yung nag-register online ng mga government agencies. So naatay combined more or less jobs ng 10,000 covering 700 government agencies. Paano? Nami tie-up sa jobstreet.com. So kinahanglan mag-open kayo ng account kung wala pa kayong account. Ikaduha, gusto lang namo i-announce sa inyong tanan, libre ni, walay bayad. The whole process, libre.
So bisag naa mo sa inyong balay, maka-apply mo, wala na init, wala na ulan, wala na hadlok sa exposure sa COVID. So kaya ninyo mag-apply sa bahay ninyo. So mag-apply lang ho kayo ng account, open an account, tapos naay proseso dito, i-guide mo, asa mo padulong nga landing page. Diha, o kung naana mo dito, makikita ninyo yung mga iba-ibang government agencies na sumama. Pagkatapos, makikita natin kung ano yung mga positions na hinahanap nila. And then, i-download ninyo yung PDS. Unsa man ang PDS, Personal Data Sheet. Kung baga sa layman's term, biodata or curriculum vitae. Pero sa gobyerno, ang tawag ana, Personal Data Sheet. So, isulat nimo, name nimo, address, sex, age, tanan. So, once humana na, imong i-upload ninyo dito sa ahensya na imong applyan. Ang dates po ng online career fair ay September 14 to September 18. 5 araw po ito. So once makasabit na kayo online, hintayin ninyo ang text or ang email ng government agency kasi ang interview din po ninyo ay online. So parang hindi na ho kayo mahirapan. And then sasabihin no sa inyo ano ang mga requirements once natanggap na po kayo. So karon attorney no, unsa ba ang kinahanglan ng mga qualifications sa mga mag-apply diha sa to ang online career fair? Kinahanglan ba mga professionals gyud o magdepende gihapon sa level sa classification sa vacant positions nga ilahang applyan? General rule, kinahanglan na amoy civil service eligibility. Pero naay mga posisyon na dili kinahanglan ang eligibility from salary grade 1 to salary grade 4. Naapod gi-issue nga 11 granting of special eligibilities. Ma'am, kinahanglan ba nga doon na kay experience sa trabaho? Una ka maka-apply, nining ato ipahigayon nga online job fair? Naay mga positions na nanginahanglan do experience, pero naapod na bisag wala kay experience, okay lang po. So, depende yan sa position na gina-applyan nyo. So, ang akong suggestion sa mga aplikante, wag lang kayo mag-apply sa isa. Damihan yung applications ninyo. Pilihan ninyo kung asa ang somehow kung asan available yung position ninyo in different government agencies kay para mas daghan mong tsansa na madawat, ma-interview, you go through the process. So, it depends sa mga sa position o hinaut unta when you file or kung naana mo sa pag-filing ninyo ng PDS ninyo, be ready. Ano sa'y pagsabot sa be ready? Kung nag-apply mo sa DPWH or sa DepEd or sa DTI, pag-research po gamay. You study about the agency kay manguta naman na sila. What do you know about DTI? Ano ang trabaho natin? So kung hindi kayo prepared, malalaman din ho yan. So be prepared. Kahit ho online yung interview natin, dapat ho ang suot din natin ay presentable tayo. Be confident and speak straight from your heart. Be honest, be transparent. Kay be as confident as you are because you know na you are good for the position and make them realize that you are an asset sa position na yan. So sa lahat ho ng mga gustong pumasok ng gobyerno, we urge you, let us work together. Come, join us as we serve our country and our fellow men. Ma'am, unsa ba ang scope ni ining ato ang ipahigayon nga online job fair? Tibuok nasud ba lakip ang Mindanao na ay mga vacant positions sa ihanyag ang different government offices? Nationwide po. Nationwide ang ating ang coverage, ang scope nato sa ating government online career fair. Ang top work locations nato, ang mga numbers of position, 2,706 Calabarzon and Mimaropa, 1,770 Central Visayas, 1,586 Western Visayas, 1,401 Northern Mindanao, 1,056 Bicol Region, 1,052 Caraga, 1,008 National Capital Region. Ug kanang mga positions, ang top 10 na positions na sige balik-balik sa mga government agencies kanino? Number 10, Engineer. Number 9, Information Technology. Number 8, Guidance Counselor. Number 7, Medical Officer. Number 6, Research Specialist. Number 5, Procurement Officer. Number 4, Accountant. Number 3, Attorney.
Number 2, admin officer. Ug ang number 1, deputy register of deeds. Kana ang atong top 10. Daghan pag unfilled positions ang gobyerno. Kinahanglan natong i-fill up ni aron mawala na ta sa mga JO, sa mga COS na atong mahimo na sila permanente. So diha ta padulong, we need to fill up the positions. Kay daghan pa man na mga bakante pang positions ang kada ahensya ng gobyerno. So kaya nga ho ginagawa natin itong government online career fair aron matagaan tanan ng higayon para maka-apply po, no. So ako rin i-address ko rin yung mga HR, yung mga human resource na sa mga agencies. Palihog lang na kung naay mo apply nga outsider o dili nimo kaila, i-level ang playing field. Wala tayong mga manok, wala tayong mga paborito, walay reserve, walay insider na ginahulat pa nimo mahimog eligible para ma-appoint. So human na ta sa panahon na to, no. So karon we must serve kanang tinud-anay nga public service, level the playing field, give everyone the opportunity to enter and serve sa gobyerno. Alright, dahan kay salamat sa imong oras o higayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug syempre sa imong serbisyo para sa ato ang mga kapwa Pilipino, Attorney Eileen Lizada. Maraming salamat din, Argil, ug maayong buntag sa tanan. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best of time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Besta. Kadong buntaga atong makauban ang usa ka kapuso veteran actor walay lain kundi si kapusong Dre Manalo. Maayong buntag, Sir Jay, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Masyado kaming masaya dahil nakapanayam ka namin ngayong umaga. How are you? I'm good. Masaya rin po ako na ako po ay nakipag-usap sa mga taga-Davao kahit na alam kong napakalayo. Bagamat kung ito ay nasa normal lang na pwede akong pumunta na dyan para magpa-interview. Kaso siyempre, kailangan may sundin tayo muna sa ngayon ng protocol. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Para yung bukas, ha? Para yung bukas. Sa ngayon, magandang araw muna po sa inyong lahat. All-in-one ang greeting para sa moment na. Thank you very much. A lot of people have really seen how you transitioned to becoming a very dedicated family man, Sir Jay. Pero tanong namin sa iyo, ano ba yung pangarap mo para sa mga anak mo? Well, lahat naman ng mga magulang ang pangarap ay mapagtapos ang kanilang mga anak. Sa akin, makita ko lang sila na yun yung fulfillment ko sa buhay ngayon. Yun yung gusto kong kung meron man ako ibang mga pangarap nung kabataan ko, nung bata ko hanggang sa ngayon up to the present, wala na akong ibang pangarap kundi mapagtapos lang silang lahat. Kung ano ang gusto nila na maging karera sa kanilang buhay, andito lang ako para sumuporta. Well, kasi hindi naman natin masasabi na sasabihin nila, mag-artist mo ba yung anak mo? Sabi ko, bala sila kung ano gusto nila. Basta ako, isa lang ang obligasyon ko, responsibilidad ko, at gawin nyo rin yung inyo, hayaan nyo mapagtapos ko kayo. Yun lang. Kung anong gusto nyo gawin sa buhay nyo after, doon. Ando pa rin naman ako, support ako. Right. And of course, ito ngayon, Sir Jay, you play a very key character dito as Joaquin sa GMA Primetime series na Anak ni Waray versus Anak ni Bidayan. Ako, we're curious, nung una mong nalaman na ikaw yung lalaking pag-aagawan ng dalawang babae, what is your initial reaction? And has this happened to you in real life? Actually, nagawa ko na yung before sa mga iba-ibang project na nagawa ko. So, ang sa akin na lang kung paano ko dadagdagan yung approach na as a guy na pinag-aagawan. Pero in real life, you were asking, parang yatang hindi, parang the other side, yung ako yung nakipag-compete doon sa babae, pero yung babae na nakipag-compete na dalawa para sa akin,
parang hindi yata nangyari yun. Baka hindi mo lang alam. Hindi talaga. Kasi ano ako ano kasi ako pag nakipagrelasyon, isa one at a time. You were Sa akin. very excited, Sir Jay, na mas makilala pa si Joaquin sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. And of course, please take this chance also to invite lahat ng ating kapuso all over Mindanao na subaybayan ka, of course, yung mga upcoming shows and sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Siyempre. Inimbitahan ko po ang lahat ng taga Mindanao manood ng Anak ni Waray, Anak versus Anak ni Biday. Alam niyo po, nahinto lang po ito dahil lang po sa naging sitwasyon po natin. Pero talagang napaka-exciting po nitong palabas na ito. Talagang tututukan niyo po once na umpisa niyo, natutukan niyo, hindi na po kayo bibitaw dahil marami po siya. Talagang mix po ang ibibigay ng emotion sa inyo. Thank you very much, Sir Jay. Maraming salamat. Please stay safe and regards, of course, to the rest of your family. Yes, ma'am. Sa inyo rin po. Sa inyo rin po dyan lahat, attorney. Maraming salamat po. And that was Kapusong Jay Manalo. Tutok lang mga kapuso, kayo mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang bag-uhay lang na install isip Arsobispo sa Archdiocese of Cagayan de Oro, si Archbishop Jose Cabantan. Archbishop Cabantan, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po? Mayong buntag sa Cyril, mayong buntag sa atong mga kigsunan na uban ka nato karon sa atong tulumanon o kakaluoy sa Ginoo, maayoan. Archbishop, kamusta ang dagan sa imuhang paglingkod isip Archbishop sa Cagayan de Oro sa imuhang first few weeks dinhi sa atuang syudad? Napag-yun gihapon sa adjustment period, no? Siyempre, ang Malaybalay, luwag ang area sa Malaybalay in terms of land area, no? Upon diri, lahigit po ang sa Archdiocese sa Cagayan de Oro kay mas dapat ang atong mga responsibilidad o nang dapat nagkaroon sa adjustment period. No? So, hinahinay pa nga gabalik pa po diri sa mga kalihukan o sa kinabuhi sa simbahan sa Archdiocese sa Cagayan de Oro. Archbishop, 10 years ago, giordinahan ka sa St. Augustine Cathedral din sa Cagayan de Oro, isip Bishop sa Malaybalay City. Unsa ba imong nabati sa imong pagbalik sa mong simbahan, isip usa na ka ka-arsobispo? Una sa tanan, ang tawag sa Ginoo sa kakatingalahan ng butang o ang kasagaran natong tubag ang bation usab na agyud gihapon ang kakuyaw. Sa dihang ako gitawag mayong obispo sa Malaybalay, kada po gihapon ang nagpasulabi sa akong pagbati. Umausap sa tawag na mayong arsobispo diri balik sa Cagayan de Oro, lagi gihapon nga pasulabi sa Kakulba. Apan tungod gani sa Kakulba, kini nga maghatag mag-aghat kanato sa salig lang yun sa Ginoo nga nagtawag kanato. Archbishop, sa imong canonical installation nahimo kang emosyonal dihang imong gibalikan ang imong nahimong pagserbisyo sa Malaybalay City. Paunsa sa imong tan-aw nga makatabang ang imong years of service sa Malaybalay sa imong bag-ong posisyon karon isip Archbishop sa Cagayan de Oro? Humble servant of all the faithful entrusted to me. Thank you to all. So unas tanan nagtamod banggut ka sa panultihon ni San Agustin, ang patron diri sa Cagayan de Oro. Sa dihang nagkanayon siya, alang kaninyo ako sa obispo, upan kaninyo ako sa Kristiyanos. Kado pa, ang pagpangatugnanan sa pagka-obispo, dili kini usa ka pribilehiyo nga daw ikaw ang pangulo miliyon, apan kini nagtawag kanato sa pagduyog panaw, duyog sa katawhan na diin kita gitawag ng mag-alagad. Uban sa atong panaw ang atong mga kapalian, kamagrihan, ug mga laiko. O kanang ginaingon nato nga a bishop should be a father, a brother, and a friend to the people entrusted to him. So kanang sa diyan nga makaingon ko nga kining pinagi din sa diyan nato sa Diocese sa Malaybalay
munang naghatag ka na ko og kalig-on nga sa maong kasatian, pagkikisuod, pagkikuyugoy, pagkikuyugoy panaw sa katawhan, o gihapon na akong masinati diri sa Archdiocese sa Cagayan de Oro. Archbishop, katong gi-appoint ka ni Pope Francis isip Archbishop sa Archdiocese of Cagayan de Oro, ikonsidera ba nimo kini isip usa ka dakong oportunidad o di ba kahagit sa pagpadayag sa pulong sa Ginoo kay na panahon nga duna kita gikaatubang nga pandemya karon? Alam ka na ko, dili kini usa ka oportunidad na naa ko sa taas na posisyon apan usa kini ka pagpangalagad gayon labi na ning panahon sa pandemya, no? Ang buot pasabot sa pagtundo ni Pope Francis taliwala sa pandemya, nagtundo ang simbahan o mga magbalantay sa iyang mga katawhan. Isip ikalimang arsobispo sa Archdiocese of Cagayan de Oro, unsa ang imong gina-envision with the new normal? Usahay ang atong pagsabot sa new normal, gapaabot ta og back to normal. Apan siguro ang atong pagsabot sa back to normal, dili na to sakto na back to the usual way of living na bisag dili makaayo sa atong relasyon sa Ginoo sa usa-usa, wala gyapon atong balikan na pagpuyo. Kining panahon sa pandemya, nagtundo po nato na doon naging pagpupod ng mga pamaagi sa itong pagpuyo bisan sa itong kinabuhi sa pagtuo. Kita sa simbahan, di atong nakatunan dinhi, atong ingon lagi nato na magagaag dugang pagtagad ang atong pagka-misyonaryo na disipulo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kanabang simbahan na wala lang magpuyo, kundi kanunay nag-reach out nato sa uban. Daghang salamat sa imong oras ug higayon nga gihatag sa atom with GMA Regional TV, Archbishop Jose Cabantan, and God bless you always. Daghang salamat po sa panahon na imong gihatag kanamo. Say gawa sa tinguha nga mahimong luwas ang mga empleyado sa gobyerno sa risgo sa COVID-19. Gisiguro sab kapadayon ang ilang pagserbisyo ngadto sa katawhan. O gani, dunay ginapahigayon nga week-long government online career fair aron mapun-an ang kakulangon sa workforce sa government offices sa tibuok nasud. Samtang Jill, mas lapad man ang responsibilidad karon ni Archbishop Jose Cabantan sa Cagayan de Oro City apan gipaninguha niini ang pagtinabangay sa katawhan, pagtuman sa mga health protocols ug pagpalawom sa pagtuo sa Ginoo luyo sa bag-ong pamaagi sa pagpamuyo. Say samtang isip usa ka iladong aktor nakatutok sab sa iyang pamilya si Kapusong J. Manalo ug ang pangandoy niya nga makahuman gayud sa pag-eskwela ang iyang mga anak. Iyang fulfillment isip usa ka amahan. Mga kapuso, hinaot nga nakakat-on kamo sa istorya sa atong mga bisita karong buntaga. Susama na lamang sa panultihon ni Helen Keller nga although the world is full of suffering, it is also full of the overcoming of it. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag, dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.